Barangay kapitan sa usa ka hilit nga barangay sa Upol sa Misamis Oriental gironda sa CIDG Misamis Oriental. Armas, bala o granada nakuha gikan sa maong opisyal. Ani ang dugang detalye, exclusive. Wala mo sa illegal firearms, 591, then exclusive. Kaya doon na kayo period no, pakahilom, kanamin yung istorya, hindi na matok, nasa 40, nasa Armado sa search warrant, gisulod sa mga personahe sa Criminal Investigation and Detection Group Misamis Oriental Team. Kining usa ka panimalay sa poblasyon Barangay Kauyunan, Upol, Misamis Oriental, pasado alas 4 sa kadlawon adlawng Biyernes. Ang target, usa ka ipimako sa kalon, kinsa barangay kapitan sa lugar. Sumala sa CIDG, pipila ka mga residente sa lugar ang nagsumbong sa ilang opisina tungod sa mga insidente sa pagpabuto og armas sa kapitan. Panahon o labi na panahon sa mahubog siya, iya kang magpabuto siya o nahadlok kayo ang katong nagkumplinan ikandakan dito og surveillance unsa ka tinuod na siya madadalamas. O namatud-an nga kuan siya nga naa siya ay armas during pag surveillance monitoring. So mao gi-apply namo ang search warrant. Sa gipahigayon nga search warrant operation, nakuha gikan sa panimalay sa kapitan ang usa ka 22 caliber rifle, usa ka .45 nga pistola, usa ka fragmentation grenade o klase-klaseng magazine sa armas ug dulan 200 ka mga bala sa nagkalain-laing kalibre sa armas. Tuig 2017, nadakpan na maong kapitan sa susamang reklamo apan na-dismiss matud pa ang kaso niini. Wala siya dokumento nga ipakita sa maong mga armas niya o mga bala. Basin magamit kani sa dili maayo during sa eleksyon o before sa eleksyon. So mapasalamaton kita gayo gani na aghat pa mi dito sa uban mga residente na basin abay uban mga naay mga armas dito na voluntaryo na lang unta nila i-surrender sa amoa. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug kuha ang kabahin sa maong kapitan apan wala na kini miatubang pa sa kamera. Si Sakalon nakadetain karon sa CIDG Regional Headquarters ug nakatakdang pasakaan sa kasong RA 10591 o illegal possession of firearms o RA 9516 o illegal possession of explosives. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa 1 Mindanao.